bago ta magsugod, no, mag-greet lang ko sa mga amahan. Happy Father's Day. Sa mga anak na nakalimot, no, so ano nyo na, i-greet nyo na inyong mga papa. Pa, Happy Father's Day. Basta nalimot nyo, no? Kanang Father's Day bitaw. Na sa US, Father's Day is the top 53rd most celebrated na holiday. 53, no? Kanang pagtagad sa mga pan top 53 lang ba? Alam niyo yung Mother's Day? Top 2, next sa Christmas. Imagine niyo yung mga nanay, no? Ano sila, no? Next kay Kristo ba? Tapos ang mga amahan, pag Father's Day, pang 53 lang. Alam niyo yung pang 34? Arbor Day. Kabalo niyo kung sa'y Arbor Day? Wala, no? Maulagin na. Labaw pa ka ng top 34 ba ang Arbor Day na wala ta kabalo kung unsa man na. So, karon dapat mag-uuna ato, no? At least man lamang mag top 3 ang Father's Day ba? Kay kanang mga amahan, tawag sa kanila, no? Merong question sa may sa mga bata nakalagay, inahan, nakalagay, ay blank, ilaw ng tahanan. Sa may amahan, H, blank, halimaw, sa naman eh. Haligi man na ng tahanan. You know, last Sunday, ang reading nato yung sugo sa mga apostoles, no? Ginganlan sa atong Ginoo Kristo mga apostoles. Sila ang mahimong mga amahan sa simbahan. They become our church fathers. No, ginganlan niya mga apostoles. Ang apostoles, gitawag sila ng mga sent out ones, kanang mga gisugo. Dili gi-elevate ang ilang status isip usa ka disipulo. They were given a higher command. No, sa ato pa dili sila gipagarbo ang ilang posisyon. But they are given a higher command. They were given authority, otoridad. Dili raw power. Yung power, yung gaho, madawat man nila sa pagkunsad sa balang espiritu. But they are given the right to command. Katungod, aron sila makapagsugo. Being an apostle, no, does not diminish their first call to be a disciple of Christ. Kitang tanan, gitawag kita na mahimong disipulo ni Kristo, musunod kang Kristo. Not all of us will be called apostles. The successor of the apostles, the bishops, silang gitawag na mahimong mga apostol dira kanato. But we, kitantanan, usa kita ka mga disipulo. An apostle is first and foremost a disciple, a learner, a follower of Christ. Kitantanan, nahimo kitang disipulo ni Kristo. After calling out the disciples, the apostles rather, gihatagan niya ang kanang mga disipulo sama sa kauban sa mga disipulo ug lain-laing na mga instruction, a series of commands. Mao kanang atong balasahon karon. Jesus reminded us or reminded the apostles, gisugo kita, no? Una sa tanan na mahimo kitang mga disipulo. He gave them a series of instruction. This is called the sundry commands. Mga lain-lain na mga sugo. Matthew chapter 10 verse 24 to 33. Verse 24 to 26, naghisgot ani bahin kung kinsa gayod kita. Who we are. Kinsa man ta. Nag-ingon ang atong Ginoo Kristo, walay tinun-an nga labaw pa sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. As a disciple, we will never be above our teacher. Ang konteksto ani is that nag-ingon ang atong Ginoo Kristo na busa ang ayang malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo. Kung gitawag nila, no, prior to this, ginganlan sa mga Pariseyo si Jesus Christ, gitawag siya na Beelzebub. No, sabi niya, Beelzebub. Sa Bisaya, Beelzebul. Kabalo nyo kanang Beelzebul, no?
Ang unang tawag kanang Beelzebul, ibig sabihin niya kanang murag ano siya ba? Lord sa kanang murag kanatasan. Kay gi-elevate niyang iyang kaugalingon. Pero ang mga Hudyo, giano siya ba, kanang gitwist siya, no? Ginganlan siya ng kanang nahimo siya ng derogatory. Naging Lord kami giaba kanang si Beelzebul man siya, no? Isa ka na demonyo na gipaano niya sa kanyang iyang kaugalingon because of pride and arrogance. Pero sa mga Hudyo, gitawag siyang Lord of the Flies. No? Diyos kanang Ginoo sa mga ano ba, sa mga langaw. Kay nga naman, tuwa siya sa mga ano ba, kaya sa ginganlan na kanang Lord kanang ano ba, kanang Ginoo sa mga langaw, kay tuwa siya sa mga ano ba, sa mga kanang makita siya sa mga gipaglibangan sa mga mananap ba, no? Sa mga ano mga tae ba, no? Nandoon siya. Doon siya magtuyok-tuyok. So derogatory siya. Ingon sa atong Ginoong Kristo, kung ginganlan nila ako nga Beelzebul, malipay na mo kung kanlan pod mo na ingon ana, no? Mahima kanang murang mahisama mo sa kaniya. Unsa ba kahakong kangilad ang inghanglan sa iyang mga sakop. So ayaw mo kabalaka na ingnan kayo ng mga ingon ana, no? Because the Lord Jesus Christ Himself was derogated by them. Derogatory ang tanaw sa Kanya. Nag-ingon sa atong Ginoong Kristo, therefore do not fear them. There is nothing concealed that will not be revealed and hidden that will not be known. Nagpasubot kini na kamo gihapon sama sa atong Ginoong Kristo, kung i-put down siya sa mga tao, He was also now raised up and now seated at the right hand of the Father. Then you shall also be elevated not by yourself, dili sa imong kaugalingon, kundili ang Diyos ang magpahitaas kanimo. Kay tawagon kanya na iyang mga anak, the sons of God. Dili mga Ginoo sa mga langaw. Kasabot nyo? But it will be God who will elevate you. Mao ka mo, no? You are kitang tanan, mahimo kitang disipulo ni Kristo. Okay? In verse 27, this is what we do. Isip usa ka disipulo ni Kristo, unsa man ang atong pagahimuon. Verse 27, nag-ingon, gisulti ko kaniyo diha sa ngit-ngit kinahanglan, isulti nyo diha ang hayag ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Kini ang pangutana, no? Kinsa sa inyong mga silingan, kinsa sa inyong mga classmate, kinsa sa inyong mga kauban sa trabaho, ang nakaila na kamo mga Kristohanon o disipulo ni Kristo. Sabi ni Jesus Christ, isulti nyo ka na mga inyong nahibawan. Speak it in the light. What you hear, iproklama ninyo ang iyang paggagahom diha sa kalibutan. This is what we do. Unsa man ang problema, kini. No, sabihin ko muna sa English. Kay English man ang nanunako, no? The empty seats that we have today represent the souls that you have not brought. Ang mga bakante na ingkuranan diha sa atong simbahan, nagre-represent kini sa mga kalag na wala nyo nadala. Amen ba mga anak? Labi na kanang may bakante sa inyong bakante sa inyong ingkuranan. Kana, mga kalagyan na wala pa ninyo nadala. Nga naman, because we cannot proclaim what you do not have. Bisan unsang pugong ninyo sa inyong kaugalingon, kung inyong nahibawan na kamo nakadaog sa inyong kinabuhi because of our Lord Jesus Christ, dili nyo siya mapugnan. Ingon didto, proclaim it on the housetops. Kanang murag sabi sa Bisaya, no, iproklaman ay sa in English, no. Dito ba sa niya? Kanang sa housetops nila, dili man natulad sa atuan na atop ba na kanang murag sin, no. Sa kanila kanang housetops kanang murag may balcony bitaw. So dito sila mutindog, pag dito sila magbarog ug iproklama nila dito kung sang maayong balita.
Nga naman wala kita makahisgot sa maayong balita. Nga naman, kay ang atong huna-huna, pilding balita ang imong dala. Hindi mo pa ma-realize karon na ang imong nadawat kang Kristo, usa ka madaugon nga butang. Proclaim it upon the housetop. St. John Chrysostom, sabi niya, for not to one, not to two, nor to three cities, but to the whole world you shall preach and say, that you may traverse land and sea, inhabited country, and the desert, to princes alike and tribes, to philosophers, to orators, saying with an open face, with all boldness of speech. Ingon ni St. John Chrysostom, dili ra mo magsangyaw sa usa, sa duha, or tulo ka lungsod, or kanang dakbayan. Kung dili isangyaw sa tibuok kalibutan, isangyaw ang maayong balita. Bisan mo tabok mo pa sa lupa, sa dagat, o sa mga disyerto. Isangyaw sa mga prinsipe, sa tanang mga tribo, sa mga philosophers, kanang murag mga banggiitan, and say with an open face and with all boldness that Jesus is Lord. Amen ba? Kung wala mo pa nadala ang imong classmate, this is the time. This is what we do. As a disciple, we preach the gospel, the good news. Ug mao kini ang gospel that God in Christ reconciling the world to Himself, na dili niya ihapon ang atong mga sala. But God loves us, God forgave us, God will always be with us. St. John Chrysostom says, therefore, he said on the housetops in the light, without shrinking, without fear, na dili ka mahadlok, kung dili pinaagi sa imong kagawas nun nga kinabuhi, because of your freedom that you have received. Then Jesus Christ says, ayaw ka mo kahadlok ni adtong mo patay sa lawas, apan dili ka makapatay, na dili makapatay sa kalag. Kahadlok hinuon ang Diyos nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impyerno. Fear Him who will be able to destroy both the body and your soul into hell. Tanawa kini, no? Sabi ni Jesus Christ sa iyang mga disipulo, diha kanato gihapon, ayaw ka hadlok sa makapatay sa inyong mga lawas. Later on they will realize this. All the apostles died. Tanan ng mga disipulo, no? They were martyred. Kanang murag naglutos, gilutos ba? Only St. John na namatay ng natural death. But the 11, all died of martyrdom. Ang atong Ginoo, dili siya nagsaad kanato ng deliverance from death, pain, and suffering. Wala siya nagsaad na dili ka mamatay, dili ka magantos, dili ka lutuson. He encouraged us, however, not to fear them. Ayaw mo kahadlok, bahin inana. Nga naman, kay ang kahadlok will slow us down. Kanang pag nahadlok mo ba, tanawan nyo, no, pagpauli mo ng balay, tas ngit-ngit, pasulod ka sa galye ba, mapahunong ka, kanang murag hinay-hinay ka, kay basin may wak-wak ba. No? Hadlok man ka. And fear will cause you to stop. So what? Mahadlok kita because we see the dangers. Now, don't fear them, our Lord Jesus Christ says. The Lord Jesus Christ will not push us to danger and death. Dili siya nakanamurag kanang nakadumdum ko, no. Mga bata pa kami diri mi sa Mindanao, no. Nagduaw mi, nagkaroon kami ng youth camp diri ba. Kanang dito mi sa may tiklas. May tiklas pa ba karon? Close na, no. Kay katong open pa to, na tiklas falls ba? Kung dili nyo to kabalon, no. Taas-taas man to. Ang challenge sa amin mo, ambak dito ba? No? Hinana, no? Kanang murag, mga dito, isa lang yatang hindi tumalon sa amin, Bishop. No? Hindi na natin pangalanan kung sino tumalon. Pero tumalon po ako.
Kasi nangyari doon, pagdano ko, pagpunta ko sa taas, uy, hadlo ko ba? Bigla na lang may tumulak sa akin. Ah! Sao naman na. Wala na pong gusto ng bag. Gitunglan mo. But the Lord Jesus will not push us to danger. Dili siya magkanamurag itulak ka ba? But He will cause us to rise above the dangers. No? Dili siya nagsaad na ihatag niya kanimo kanang murag mahayahay ang inyong kinabuhi. In fact, when you dedicate yourselves to God, then dangers will come your way. However, Jesus says, fear not, ayaw ka hadlok. The Lord will cause you to rise above them. Nga naman, because this is what we have. Sabi sa verse 29, sa gamay kantidad makapalit ka mo duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Kanang sayaw kanang murag ambot kun sanan sayaw sa Bisaya, pero kanang sa sparrow man kanang murag maya no sa sayaw no kanang gamay na langgam ba. Kanang murag ambot kung saon nila to nga naman paliton nila to gamay ba. Dili man to mailitsyon manok ba. Gamaya man to kung malitsyon manok. And yet, sabi din ni Jesus kay sa kanila na apan bisan pa ni ana walay kanila nga mahulog sa yuta kundili sa pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang inyong mga buhok. No? Sabi ni the very hairs of your head are numbered. Kini no nahibalo si Lord sa atong kahimtang. You know why? Dili ra siya nakahibalo kung pila kanang iyap sa inyong buhok ba? Kang Father Asol, madalian man lang si Lord ba? Dili ra siya kabalo kung pila ka ng buhok nimo sa imong ulo, kung dili kabalo gihapon siya nganuman. He knows why. He knows why. The Lord knows what we have and why we need it. So do not fear, because you are more valuable than the sparrows. Mas bilik ka pa kaysa mga langgam. Amen ba? We are more valuable in the sight of God. Why? In Psalms it says actually this is in Isaiah, how beautiful are the feet of those who bring good news. You know? Maayo daw ka ng mga paa, mga tiil sa mga naghatag sa maayong balita. Ano ang gustong pasabot ani? Our God, the Father Almighty, will take care of us and He will provide for all that we need. Dili kita magsangyaw sa maayong balita kay ana-anata. No, hindi mo ayaw hulaton na ipaprovide si Lord. He will provide. Then what are we going to proclaim in verse 32? Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan. Anyone who confesses me before men, I will also confess him before the Father. So kanang mga bakanting silya, ingkuranan, na wala pa nyo mabutangan sa mga kalag na angay ninyong dapat na inbitar. If you cease to confess Jesus before them, the Lord will also deny you before the Father. So kana no, bawat bakanting ingkuranan din sa atong simbahan represent sa mga kalag na wala nyo pa na isugid ang atong Ginoong Hesukristo. Kung kinsa gani ang dili mo angkon nga siya akoa, dili usab ang kunon atubangan sa akong amahan. We now must proclaim Jesus before all men. Ipadayag nato, iproklama nato ang atong Ginoong Hesukristo. Kay wala nato maproklama si Jesus Christ kung siya mismo wala ka nato. Ang basihanan, sukaranan, kung aniya si Kristo sa inyong kinabuhi, masukod niyo siya, you can measure that by the way you proclaim the gospel to all people. He requires every disciple, every follower to proclaim Jesus.
Not only believing in your mind, dili ra ka nang naguna-huna ka na si Jesus ang Ginoo. Apan kinahanglan ipadayag nimo gihapon pinaagi sa imong baba, confess him. Mauna sa ingon ni St. John Chrysostom, no, dili ra sa imong hunahuna kun dili padayag sa imong baba, isugid nga si Kristo ania kanimo. When we fail to proclaim Jesus, kinino, we are denying him before the world. Amen ba? That's why ito isang bagay na natutunan ko kay Bishop natin, ano? Pag nagta-travel, naka-clerics, dili maulaw ba? Na napahibalo na, pare man good ko. No? Ang kuya ani ba, pag nasa airport ako, tas may, lalo na pag nandoon ka sa Terminal 3, papuntang Boracay ba? Kaya mga batasan ng mga taga Maynila ba, no? Pag papunta ng Boracay, nakasuot na pang Boracay. So ako nakapari man. Wala. Piyong na lang ko, Lord Jesus, Son of the living God, have mercy on me, a sinner. Dili mo maulaw na ipadayag sa imong kinabuhi. Our life should be a reflection of our faith in Him. Ang atong kinabuhi, kinahanglan ipamuhi nato kini usa ka refleksyon sa atong pagtuo kaniya. Kung nag-ingon kita na nagtuo kita sa Dios, ato siyang ipadayag. Ipadayag nato sa kalibutan na ang Dios aniya kanato, nagpasiuli sa kalibutan nga na kaniya. And we proclaim Jesus to them. And here, no, kay wala man ko next week, no. Next week will be CEC Sunday. The calling of the CEC is to seek the least, the lost, and the lonely. Hindi tayo gitawag to seek the rich, the powerful, and the famous. So pangitaa ang mga kalag sa mga ginagmay, sa mga pobre, sa mga walay laing magtatabang. You proclaim it to them. Ayaw pangita ang mga dato, ang mga kanang mga powerful, no? Kanang mga gahom-gahom. Pangitaa ang least, ang lost, at ang mga walay laing magtatabang. May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, Lord, my rock and my redeemer. God bless us. God bless us all.